Mga igsuon mayong adlaw kanatong tanan. Karon adlaw no usab nga Huwebes, pitsa 17 sa bulan sa Agosto sa tuig 2023. Ug karon mga igsuon na niya nakita sa ikanapulog siyam nga simana sulod sa tuig. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ebanghelyo kinutlo ikan sa basahon sumala ni San Mateo, Kapitulo 18, versikulo 21, ngadto sa Kapitulo 19, versikulo 1. Unya miduol si Pedro kang Jesus og nangutana, Ginoo, makapila ba makasala kanako ang akong isikataw, ug ako gihapon siyang pasayloon, makapito ba? Si Jesus mitubag, Dili kay makapitura, kundili kapituan kapito, kay ang gingarian sa langit, sama man sa usa ka hari nga nakighusay sa mga utang sa iyang mga sulugoon. Sa diha nga nagsugod siya paghusay, idala ngadto kaniya ang usa ka sulugoon nga nakautang kaniyag milyon ka pesos. Og tungod kay wala man siya igong ikabayad sa iyang utang, misugo ang iyang agalon kay baligya siya ingon nga usa ka ulipon, lakip ang iyang asawa ug ang iyang mga anak ug ang tanan nga iyaha aron makabayad siya sa utang. Miluhod ang sulugoon at tubangan siyang agalon ug nagpakiluoy nga nag-ingon, Sir, ayaw intaw na kog apikiha kay bayran ko ra ikaw sa tanan. Naluoy kaniya ang agalon, usa gipapas niya ang utang sa sulugoon ug iyang gipalakaw. Nilakaw ang tao ug gikasugat niya ang usa sa iyang mga kaubang sulugoon nga nakautang kaniyag pipila lamang pesos. Ilabni dayon niya ug gituok ug giingnan, Bayrin ako sa imong utang. Ang iyang kaubang sulugoon miluhod ug nagpakiluoy kaniya sa pag-ingon, Ayaw intaw na kog apikiha kay bayran ko ra ikaw. Apan wala siya mosugot, inunua, ipapriso niya hangtod nga makabayad sa utang. Sa pagkita sa ubang sulugon sa nahitabo, nasubo sila pag-ayo og nangadto sila sa ilang agalon og siya gisuginlan nila sa tanan. Busa gipatawag sa agalon ang sulugoon og giingnan, Banyaga ka, gipapas ko ang tanan mong utang kay nagpakiluoy ka man kanako. Angay kauntang maluoy sa imong isik ka sulugoon, ingon nga ako naluoy kanimo. Nasuko pag-ayo ang agalon og gipapriso niya ang sulugoon aron silutan hangtod nga makabayad siya sa tanang utang. O gitapos na Jesus ang sampingay sa pag-ingon. Ingon usab ni ana ang buhaton kaninyo sa akong amahan nga atuas sa langit. Kung dili kamo mopasaylo sa inyong isikataw sa kinasing-kasing kayon. Tapos si Jesus makasulti nining mga butanga, ibiya siya sa Galilea og miadto sa Judea tabuk sa suba sa Jordan. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Langit nung Amahan, salamat nining matahom nga adlaw. Salamat sa paghatag kanako sa laing higayon nga makakita pagbalik sa pagsubang sa adlaw. Salamat sa imong paghigugma kanako bisan pa ug ako makasasala. Pasaylua ako sa tanan nakong mga sala. Bisan usahay, di nako makamatikod nga nakalapas ug supak na di ako sa imong kabubuton. Sa pagsugod nako karong adlaw, nagampo ako alang sa imong giya ug proteksyon. Nga malayo ako sa tanang kadaot, iyahi ako sa dalan nga matarong. Og tudloy ako sa hustong buhaton, nga sigo sa imong kabubuton. Imuang ang akong mga pulong, ug ang akong mga lihok, mo'y makadala og kadungganan sa imong balaang ngalan. Salamat Ginoo sa imong gihatag ug gitubag nga mga pag-ampo, pinaagi na Jesucristo, ako nag-ampo. Amen.